Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021. Ang pagbasa hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 51 ngadto sa 56. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mokayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan miingon, "Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila?" Si Jesus milingi og gipadlong sila og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.